A day of my life as a tubber of isda ug soon to be a content creator diri sa isla sa Siquijor. Hello mga suki, for today's video, magama og staka para diri sa baybay. Sa mga wala nakabalo kung unsa ang staka, mao dinhi o stopper para sa mga dagkong balo diri sa amua. Diri magusama ang balay duol kaayo mi og dagat, maong kinahanglan jud namo kini nga stopper para ang balo dili direkta makapusa sa amo ang balay. Ang gamit ra diin namo ani mga suki mao ang ligid sa dump truck. Kini amo gigamit mga suki nga stopper kay tungod kini ay bugat ug dili sa dali madala sa balod. Basi natingala mo kung nganong ligid ang among gamit para pang staka sa balod. Sa tiod lang mga suki amo ang tamplano ani himuon namo og seawall. Apan dili sad pwede mga suki tungod na ami ay mga manadagat basin maglisod sila og dahik sa ilang mga pambot. Kadagan naming nagama og staka diri sa baybay apan ginaguba lang kini sa mga balod. Last year mga suki ang ginagama ni mama nga staka kay mga guba nga pukot. Apan ginainitan o ginaulanan kini maong dali ra kaayo siya naguba. Maong isulayan namo ang likid sa dump truck kay mao kini ang bugat ug dili sad kaayo dali madala sa balod. Gitabangan demi sa mga bata diri sa amoa sa pag-aswat ug sa pagbutang sa mga balas. Gibutangan sa nilang Carlo mga suki ug bato sa tunga para dili sad ni alang-alang makuha sa balod. Nitabang na sad si mama og kuha og mga bato para dali ra kini mahuman. Ang sunod na sa gibuhat sa mga bata maong gikuha nila kini nga haligi. Apan lalumang kaayo kini nga haligi maong ilasa ning ginayhinay og kutkot ug ilasa ginayhinay og uyok para maibot kini nga haligi. Giibot kini nga haligi tungod dili kalusot ang amo ang pambot. Sige. Ano? Dos! Aswat! Dili mabira? Pagkahuman di ayog trabaho sa mga bata maong gipalitan sila og stock ni mama. Wala lang na ako nabidyohan tungod nila kami ni mama. Maora to for today's video mga suki. Salamat! Please like and share!